nasulot nila ang balang kasungatan pinaagi sa dikta sa Dios. Ang tanan sinunod nakahain walay nakakasulatan. Nandin sa balang kasulatan atong masayran nga matod sa Ginoo sa Isaiah 55:5 nga adunay nasod guwa niya maili o guwa makilasan niya. Nga nga unsay buot ipasabot sa Ginoo guwa niya maili nga siya Dios man. Nasayod sa tanan. Tungod kay ang maong nasod nga iyang giingon wa niya mailhi tungod kay kini nga nasod mao ang nasod na nagasimba sa mga Diyos. Masalimbungan ang ilang panagway. Nawala ang panagway ng pagkabalaan sumala sa balaan kasulatan nga ang tao gibuhat sa Diyos sama siyang kaugaling dagway. Apan sa diha nakasala ang tao nawala ang himaya sa Diyos. Sumal sa Kapitulo 3, versikulo 23. Apan salamat sa Ginoo nga bisan pa niya tungod kay ang tao binuhat sa Dios. Adunay panahon nga gitakda nga adunay ginahinglaw sa kanasan nga bisan wa niya maili tungod sa pagka-idolatry o tungod sa iyang pagkamakasala kay dili mosimba sa tinuod nga Dios kay gisimba niining mga hinti mao sa mga Dios. Ang nasod nga Israel, mga Hebrewanon, nailhan sa Ginoo, inila sa Ginoo nga naman tungod kay matod sa Ginoo kang Hakob. So karon ikaw di na pagkatawgon Hakob kundi Israel na. Kaya kanino mahimo ang usa ka nasod. Mahimo ang usa ka nasod. Mao nga ang Israel na inila ang Ginoo sinaaran sa Dios apat adunay nasod nga wa niya ihili nga mao ang nasod ng mga idolatry, mga nasod nga way laing nagsimba was sa mga Diyos na mao ang simple was sa Israel simple na ang tanan o sumala sa balaan kasulatan sa Isaiah 55:5 kini nga nasod din ang gitawag hindagan padung. Amen. Wala mo dagan palayo niya apan mindagan pa daw niya nagpasabot nga kining nasura nga iyang gitawag sa diha moabot ang tukma nga panahon kaya ang pagkatawgon kining nasura kining nasura mudagan paduod niya og mga lagan niya asang nasura kining hingpit tungod sa walay Pilipinas ang gibutang walay Indonesia walay Malaysia walay Japan walay kini Amerika walay Libya wala Egypto, wala Germany, wala Switzerland, wala New Zealand, wala Pilipinas. Usaan na ito, pagkailan na kining nasod sa internet tinawag sa Diyos, mao Pilipinas. Tungod kay ang Diyos ang nagpasulat ni ini, nga bala ang kasulatan, imong makita, imong masubaybayan kung unsa ang nasod nga tinawag sa Ginoo nga wala niya maiapan ng dool kaniya pinaagi ra usab sa pulong sa Dios nga ilang gipasulat sumal nito usa ka halayo nayuta sa layong sila adunay yung tao nga iyang gipili aron kini makamantala sama sa isa ka langgam nga dumadagit unsay buot pasubot sa dumadagit matod sa Ginoo sa 20 kan nasod nga inyong magkasala manguli mo sa Pilipinas may tabo ang ibay walang kapamilok mawala ka kaya lang isa kaya mato ka sa nasod sa komunismo mawali ka dito sa akong mga po mau kini ang nasod sa Pilipinas nga ang nasod sa Pilipinas mahimutan sa laing sidlakan kini ang nasod tinawag usa ka nasod nga gipili sa Diyos kay iyahang gitawag usa ka nasod nga ginahinandaan sa Diyos sa wala pa mga tao ang mga tao sa Pilipinas daan ang gidahin kining nasura nga pag-abot sa panahon maabot din ang tukma nga katumanan sa tanang sulod siyang mga pulong nga kini nga nasod mga lagad kang Ginoo tungod kay mga lagad man kini nga nasod nga iyang tinawag usa ka hintin nga nasod sa halayo nga sidlakan
Unsa mahitabo ni nga nasod? Samtang mga langit. Bulahan. Unsa ang buot ipasabot sa pulong bulahan? Daghang bulahan? Apan kining word ng bulahan nga lalong. May mo nga kabulahan niya sa nakadaog sa gasto. Kining word nga bulahan, anaa kanimo ang kasiguruhan. Anaa kanimo ang kalawasan. Anaa kanimo ang mga butang. Nga di itimuha nimo ang pansabiha nga ikaw nangalagad sa Ginoo. Iyang ihatag. Una ka pagpangita ang sinimplikan sa langit. O ang iyang buto kamataro. Kahit kining tanang mga butang. Igadyogan kanina. Tungod kini nahimo kini nga bulahan nga na. O tungod kay bulahan nga na. Unsay mahitabo? Say mahitabo. Tungod kay nahimo siyang bulahan. Unsa ang bulahan? Anaa kaniya ang pagkabalaan. O kay balaan siya. Nahimo siya usa ka nasod sa intel nga balaan. Sumala sa 1 Pedro. 2. Unsa ang pulo nga balaan? Ang balaan mao ang wala kay makita nga hugaw. Wala kay makita nga hugaw. Matod sa Ginoo, libyuhan ko ang sanga ng bunga. Ako pagahinluan ang sanga nga nagbunga harong mabunga ang dagang. Sa ato pa ang Diyos ang naghinlo sa tao harong makapamunga o di ka makahimo sa paghinlo sa imong kagalingon hangtod na imong kagalingon imong itugyan matod sa Diyos. Di mo makan. Buot sa Ginoo nga ikaw mahinluan niya. Sa diha na hinluan ka na, wa ka na'y hugaw na makita tungod kay ang tao. Dili siya mahimo na matarong sa atubangan sa Diyos. Kung ang iyang pagkamatarong, iyarap ka ugaling. May matod sa balaan kasulatan ang pagkamatarong sa tao. Takpok na siyang atubangan. Apan matod sa Ginoo adunay pagkamatarong, nagdikan ka na ko. Asa mabasa? Basa. Kaya ang gusto sa Ginoo, tungod sa ibalaan, libyuhan sa Diyos. Ilan. Nang usa sa pagkamatarong, nagdikan sa Diyos, kaya ang pagkamatarong sa tao, hugaw sa atubangan sa Diyos, trakuran sa atubangan. O kay balaan nga nasod, iyang hinluan, kay ang word nga balaan, walay makita nga kunot, walay makita nga mansa, walay makita nga bulis, walay makita nga hugaw. Apan kung ang Diyos ang mahinlo na ni Ana, walay makibilin nga hugaw. Nga naman kay ang tanan, nga mga hugaw, iyang pag-asin. May gani matod sa Ginoo, nga bisan pa ang buko, bisan pa ang abog, bisan pa ang abog na anak ng tao nga nautan, iyang pagakuha. Harong libyuhan niya kaning nasod sa Pilipinas, kay mo kini ang nasod nga nahimutan sa raisin na kan, usa ka nasod nga iyang tinawag, usa ka nasod nga iyang pibil, usa ka nasod nga balaan, alang kang lubak ka niya. Walay ugaw mo ito. Ang tao mo limpyo. Kaya di makahimo ang tao sa paglimpyo. Labas ang Diyos. Ang Diyos. Man makita na sa Diyos kini, makita na sa tibok kalibutan kay matod pa sa Diyos lunga sa Roma 16 usa ka tinago nga gitago sa hilom sa taas nga katulikan.
apan di kapadayag na karon matod sa Ginoo haron ikabutya sa tanang kanasura maadunay usa ka nasod nga na iyang pinili usa ka nasod sa hintin nga iyang tinawag usa ka nasod sa hintin nga moduol kaniya usa ka nasod sa hintin nga mahimo nga usa ka balaan nga nasod usa ka bulahan nga nasod ug sa diha nga nahimo siya usa ka balaan nga nasod matod pa sa Ginoo ang saon niya sa paghinlo ang tanan nga daw iyang paghaon mahimo nga usa na kabalaan na kay ang tanang hugaw iyang paghaon unsaon pakahimong balaan ang usa ka nasod kung kana aduna mga hugaw sa panampas sa Dios. Amen. Mao nga matod sa Ginoo iyang paghaon iyang hinluan ang maong nasod sa Pilipinas kay ang tanang dautan iyang paghaon ini nga nasod kay ang tanang mga puyo ini nga nasod ang tao na nga nangasagat kay duno na ikaw o dili na mubuhat bisan usara nga di na gid mubuhat og dautan anak ng mga tao nga masibilin kay nasod Deuteronomio 19:10 ang nasibili mao kana ang paghinlo sa Ginoo dili makaya sa tao ang paghinlo sa kanasod tungod kay kining nasura hilabihan kahugaw kay way hintin nga nasod karon nga balaan nga nasod nga mao ang gihisgutan sa balaang kasulatan wala pa mahitabo tungod kay way tao makahimo sa gawas sa usa ka Dios kay ang Dios makahimo sa paghinlo niya ang tanan matod sa balaang kasulatan nasulat na sa diha nga hinlo ang nasod sa Pilipinas ang hibiling nga natao maora ang iyang basa paghimo nga usa ka nasod nga balaan sa intil ang Pilipinas dapat kinahugawan nasod karon sa intil nga dili hugaw tanan hugaw ang mga magapatalingog o mga magkataon ug ang mga mahabilin magapatalingog og mga hadlok ug bisan dinhi dili na sila magausab sa pagbuhat ug usa ka butang nga dautan ang mga mahibilin magapatalihog na o mga hadlok hindi na mubuhat og dautan mao kana ang paglimpyos sa Ginoo adunay paghaon sa Ginoo aban bulahan ang tao nga mahibilin ini nga nasod nga iyang limpyuhan kay ikaw usa na kakatawhan sa Dios nga di na gid mubuhat og dautan kay aduna nay kahadlok ngadto sa Dios aduna kanay pagtuo sa pulong sa Dios apan ang karon mga katawhan karon bisag asa nga nasod sinten imong sultihan sa pulong sa Ginoo di ayong kakatawhan kaniya katawan ka kay way nasod sinten karon nga imong makita nga ang tanan nagkinabuhi